Alang sa pagtimaan sa Pride Month nitong Hunyo, nagbutang ang mga rainbow flags sa strategic areas sa Mandaue City o kini ang gikwestiyon sa usa ka netizen nga ngano kunong gabayot-bayot na ang flag sa syudad. Kining maong post wala gikahimuot sa masakop sa LGBTQIA+ community sa Dakbayan. Matud pa sa presidente sa asosasyon, daghan ang nahiubos sa komento sa maong lalaki. Gumikan ini nagplano nga musangat og reklamo si City Treasurer Attorney Regal Oliva tungod sa kalapasan sa LGBT code sa syudad, ingon man sa Safe Spaces Ordinance. Matud niya, ang paggamit sa gidoble nga termino o bayot-bayot daw sa pagbiay-biay, inay nga pagpangutana ra unta. Dihang gikuhaan sa GMA Regional TV sa iyang habig, ipasabot sa netizen nga si Roch Dungog, dili niya intensyon ang pag-offend sa mga tao sa iyang gihimo. We are taught that June is Independence Day. Mao na saya. Wala gitudlo sa eskwelahan LGBTQ month. For someone like me nga have no knowledge about that organization, people on that organization should educate me. Instead, I receive a lot of hate. Para sa amo ang advocacy nga naa jud mi a hashtag equality for all.